So mayong hapon na to mga kalagan di ano. For today's video mga kalagan, for today's vlog mga kalagan. So mato tawag ang merkado publiko na pod mga kalagan kay paleta og sud anon kay ting panihapon na sash. So mayong hapon ninyo diha og mayong pagpanihapon sa manihapon na. So ubanay ko ninyo mga kalagan og amping kapunay og love you all. Og sa diha nakabot ka aning video ha mga kalagan no. So mga ko ninyo sa inyong mga pagtagad mga kalagan, paki-like, comment and share pod mga kalagan. Ikatabang na sa ako ang ginagmay sa atong vlog mga kalagan. Daghang salamat. Og daghang salamat yung mga kalagan nyo sa inyong mga solid nga suporta mga kalagan sa matag lakaw na to, sa matag laag, sa matag ambit na to ani atong mini vlog mga kalagan. So ari sa atas merkado. Pakilid ta dire. So nakapili naman ko sa atong paliton mga kalagan. Arita dili sa Albas. Oh, arita sa Albas mga kalagan kay palita og sudan. Alright. Kauban man din ako ang mga silingan dire mga kalagan. Log. So amping. Oh, shout out sa maigo sa camera mga kalagan no. Happy sa pagpamalit. Tare. At bang nasa sa kuan mga kalagan aring Marcel la. Ay may pakingan sa una. So are. Ano ni siya ng bibig ka Jesus. Kanindot ba ni? Ano naman day? Oh, shout out ko mga kalagan diri nga aning Albas mga kalagan no, sa mga trabahante, empleyado ug gumala naman at mga kalagan, shout out ning tanan. Nakapalit naman ta mga kalagan no. So manihapon na ta og maoro ni ato ang mini vlog mga kalagan og daghang salamat sa inyong pagsuporta og love you all.